Nagasad ikaw sa imong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasagtan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanunang ikaw magkikauban, ikaw tingod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasalik kami sa mga saan mo. Nagasalik kami sa mga pulong mo. Nagasalik kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanunang ikaw magkikauban, ikaw tingod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasalik kami sa mga saan mo. Nagasalik kami sa mga pulong mo. Nagasalik kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Mahal naman ang tanang mga butang. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor Kim on air. Pastor Kim on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Pastor Kim on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanang mga kaigsunan sa tanto nga mga tigpaminan din sa Shine FM 95.9 o sa atong Facebook Live. Good morning, good morning, good morning and happy day ka natong tanan mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw ining mao nga adlaw. Welcome sa atong programa Rise Up and Shine. Okay, maguban-uban na sab kita mga kaigsunan ining mao nga adlaw pulong sa ginyong madunggan og mabatian. Mga minsay sa Dios nga maghatag kanato kalig-on kadasig nga sa tanan mga kaigsuonan. O gatong paningkamutan pulong sa Ginoo gyud ang atong madunggan ini nga kabuntagon. Mao gini atong tuyo mga kaigsunan, pagpalanog sa pulong sa Ginoo, pagpaabot diha kaninyo. Kaya importante kayo mga minsay sa Dios maghatag kanato kalig-on kadasig og maghatag kanato dugang pa nga kalinaw o kalipay sa ato nga mga kinabuhi. Aga mga kaigsunan, ipaabot ang inyong nga mga messages katuring hatagan sa pagtagad. Ang Dios maayo kay sa tanang panahon sa tanang higayon og nasayod ko nga siya maghatag kalig-on kadasig kanatong tanan. Muna ngayaw gininyog si Piata, minsay sa Dios madunggan og mabatian. Kay niining panahon na walay laing pinakaimportante ang mensahe nga ato nga ikinabuhi. Kay kundi na to ikinabuhi ang mensahe sa Dios, mura rataan na ang mga kaigsunan ko og wala. Okay, sa tanan to nga mga naminaw og naglantaw, may nga buntag kaninyo nga tanan og sa ato nga pagpadayon mga kaigsunan.
Muadto na sab kita mga pinangga sa mga pag-ampo. So kuyo kita sa mga pag-ampo, nini nga kabuntagon mga kaigsunan ko. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord, ini nga oras utak na sa kabuntagon. Salamat Lord sa imong kaayo gugma nga naghatag ka na mo kaligon o kadasig. Salamat Lord sa mga naminaw, naglantaw, sa ilang panimalay karon, asa mo silang dapita, tagaan mo silang kaligon, kadasig, sa pagpadayon, sa pagpangalagad kanimo amahan. Lord, akong ginatugyan kanimo ini nga oras saha. Ayaw Ginoo, pagpakyasa ang matagusa sa ilang hangyo. Diya kanimo, ubibin sa akong kinabuhi Lord. Nga mahimo akong takos ug gangayan sa matag adlaw daw si mong kinabuhi. Nga dili masayang ang tanan, Father God. Lord, akong ginatugyan, ginasalig kanimo ang tanan. Ini nga oras ug takna sa kabuntagon, sa akong pagpadayon sa bulaton. Ikaw ang Dios. O kami may kasalanan man, may kalapasan. Lord, mahimo kaming pinasahilo. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. Lord, mahimo kami na makapadayon ngadto sa unahan sumala sa imong kabubuton. Kining tanan, Father God, akong ginatugyan. Pinagi si mong anak nga mas Kristo luluwas. Kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay, mga kaigsunan, salamat kay ning oras ug takna sa kabuntagon. Ang Dios magatag kaligon o kadasig kanatong tanan. Okay, mga kaigsunan ko, dapat dili ta mohunong sa pagsangyaw sa maayong balita. Tungod kay maum ni pinakaimportante ang kaluwasan nga dapat mabatunan sa tanan. Okay, sa tanang kasunod og naminaw da, maayo mayong buntag kaninyong tanan mga kaigsunan ko. So balik na sab kita sa pag-live. Ining oras ug takna sa kabuntagon. Aron pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian. Pagsalo, ngalan mo mabayan. Oras na to mga kaigsunan, alas 7:31 sa kabuntagon. Kini nga maong live, pwede din siya ma-replay any moment, anytime mga kaigsunan, any day. Manang station lang yun mo diya mga kaigsunan, ang importante mensahe sa Dios. So ining kabuntagon dito ta mga kaigsunan, sa nindot kay nga mga mensahe. Ang pinaka-importante karon is ang kaluwasan. Kaluwasan gyud mga kaigsunan. Kay kung walay kaluwasan ang tao, walay kapuslanan. Bisag gapadayon pa siya simba, gapadayon siya og alagad, unya wala mabaton niya ang tinuod nga kaluwasan, kay basig nandito ra ta og hallelujah, praise the Lord. Nandito ra ta mga kaigsunan ko og pangalagad, unya nga atong pagpangalagad mga kaigsunan, wala kini matunong sa insaktong kaalam o kahibalo. So muna nga adunay Biblia, kaya ang Biblia igsuon ko naghatag kini kasayuran sa matag usa ka nato, okay? Naghatag og kasayuran. So laktod pa ka istorya, kinahanglan ka masayod. Dili ka pwedeng makabuhat sa gusto sa Ginoo kung wala kay igong kasayuran. Kaya ang kasayuran nga gihatag sa Biblia maghatag kini nato og kagawasan. Muna mga kaigsunan, dili pwede nga sa tong pag-alagad sa Ginoo mahulog lang tang musunod-sunod. Unya kung imong basahon sa balang kasulatan, wala kay igong ikapamatuod ket kining imong gibuhat husto. Nya sahay ra ba pagiganahan ta sa atong gibuhat, nauyon ta ato na nang i-incest nga kini doktrina sa Dios. Di ba? Nay mga panahon nga paggiganahan ta, naka-feel ta og nindot kayo, ang nahitabo hinuon naghuna-una na tang malangit ta. Unya mga kaigsunan, feelings na. Kabalo mo ang feelings, pwede na siya mo ilad sa tao, pwede na nga mo kinibitaw mo deceive sa tao, feelings. Di ba? Kabantay mo. Atong klarohon ng feelings sa kanang gibati ba? Kabantay mo. Walay tao nga ginindutan siyang feelings nga mayong sayop. Kay kabantay mo. Daghan kayo nga puros minyo gaipon pod. Pero moingon gid sila nga ang ilang relasyon okay, ang ilang gibati okay. Feelings na igsuon ko. Feelings nga dili mao, feelings nga diin dili husto supak sa kabubuton sa Ginoo. Muna ang atong pag-alagad mga kaigsunan, dili pwedeng by feelings lang. Dapat klaro nga nakasulat sa balang kasulatan ang mao nga pagbati.
Kay lisod kayo mo ingon ta nga mauna nya wala tay igong kasayuran may tungod sa Biblia igsuon ko. Lisod gyud kay na. Ha? Wanang dapat atong iklaro nga naagyoy insaktong patukuranan dili pagbati lamang kundi madayag nga gisulti sa Biblia. Dapat kita maoy ning unot og Biblia dili kay ang Biblia may atong paunto nato. Samas kung giyong gayna nga pag nindot kay itong gibati, mag-utuotang husto na. Pag minindot kayo, murag na-appreciate sa mga tao, murag nakita nila nga naagitay-agi. Yun niya, kining, murag nindot yun, magtuotang nga malangit na mga kaigsunan, dili sayop nga natay mga gihimo para sa Dios. Pero atong siguradoon, nga kini, gitudlo ba, gisugo ba, base ba sa Biblia? Oh? Kay daghan kay mga kaigsunan nga nagtuo. Abi kay nakaadto nagsimbahan. Makaadto naglangit. Abi kay nanay gihimo, nagdonate nagsimbahan, nagdonate nagyuta, naghatag og kwarta panahon sa Thanksgiving, nag-offering, nag-tithes, nag-first fruit, hatag baboy, love gift sa pastor o guban pa. Igsoon ayo ta mo na hunahuna ha. Nga maghuna-huna ta nga lisensya na makaadto tag langit. Dili. Naay mga butang, naay mga gisugid ang Biblia, gisulti ang Biblia paagi nga ang tao makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Dili niya nang mga buhata. Kanang mga buhata paghatag, pagunsa pa na diha maayo kay na. Pero ayaw nagbasihi kay bisag imo pa nagibuhat ang tanan, pero wa ka kaigo sa sumala sa Biblia, pakyas ang tanan. Muna mga kaigsunan, nagpaabot kita diha kaninyo sa mensahe aron dili ta mahimo mga kaigsunan ko nga kada bang mailad or pretend igsuon ko nga okay kayo, yung resulta day mga kaigsunan dili. Ha? Okay kuno kayo. Okay, basa tag mensahe mga kaigsunan. Dalaygon ang Ginoo, salamat sa og nag-live pastor, kung pwede lang unta ko mangutana, sakto ba ang one God, three person o three God and three person sa Biblia? Unsay sakto ani pastor kay ang amahan gidala ang anak na si Jesus sa pagluwas sa kalibutan, tapos ang spirit asa man to ha? Tapos ang spirit sakto gidala ang anak og si Jesus pagluwas sa kalibutan, tapos ang espiritu santo gipadala pagbalik ni Jesus sa langit. Daghang salamat daan sa pagtubag pastor. Okay. Salamat Norberta yo, si Nanay, kumusta Nanay? Good morning Pastor Kim og sa tanan nga nagsunod ning imong programa, request kog song imong gunit. Salamat and God bless. Ni Dave Mingkito Garces, salamat kay sa tong igsoon. No, naipangutana igsoon ko, may tungod ana nga three person in one Godhead. Kanang God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Igsoon ko, ganti kag example. Ako, diba na ini ha? Akong pangalan Usara. Ako Usara gid akong pangalan, apelyido mo na siya, di na siya pwedeng usbon. Pero kabantay ba mo nga ako anak? Di ba anak ko kay naman ko ginikanan. Ako ra gyapon niya anak, gyapon anak ko kay naman ko ginikanan. Napagyod, di ba bana ko? Ning function ko as anak sa akong mga ginikanan, ning function sab ko as bana sa akong asawa. Okay, duha na. Ako ra gyapon ni ha, ako ra gyud ni. Ako ra ni, usara gyud ko. Pero ang ako ang function, ang akong trabaho, ang ako nga nahitabos kong kinabuhi is usa ko ka anak. Di gina ikadinay anak ko kay na ako'y ginikanan. Di po na ikadinay bana ko kay na ako'y asawa. Og lain pa gyud, di po na ako ikadinay kay na amahan ko kay na ako'y anak, pero ako ra. Nasabtan ba nato mga kaigsunan? Munang gitaw God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. God na sila mga kaigsunan in different function. Ning function siya as ana, as son,
Ning function sa as Father, ning function as the Holy Spirit. Usara na sila igsoon nga diin nagapanglihok. Kung imong basahon na sa Biblia, kung nagbarog kag usa, nagbarog kag duha, gabarog kag tulo, mabasa na tanan igsoon ko na ay Trinity, na ay duha, na ay tulo. O mabasa na igsoon ko na ay usa, oneness. Ha? Kung atong tanawon, wala na mo refer, wala na siya diferensya igsoon ko nga ang imong kaluwasan ma-affected once nga duhara ka, tulo ka, upat ka, pero ang mabasa sa Biblia, klaro kayo, nga kanang gisulti, ako nga akong amahan usara, di ba? Og sa lain nga pasahe, mabasa dito igsoon sa gidahang gibautismohan, nadungog ang tingog sa amahan, ang espiritu mikunsad, daw sama sa salampati, og ang anak gibautismohan tulo. Oh? Muna mga kaigsunan, dito, ako o ang akong amahan usara. Dito sa tuong trono, duha. Oh? Mga kaigsunan, kung imong tanon, walay, dili na mo reflect, kaya usahay man good particular ta sa tulo, gusto kita nga kining ato ang tulo, ato yung i-impose. Gusto kitang kining ato ang duha, ato yung i-impose. Gusto ta ining usagyod. Nagbarog kita sa usa, gabarog ta sa duha, gabarog ta. Kanang tulo igsoon, kanang tulo, mabasa na nga nay usa, nay duha, nay tulo. Puro na mabasa sa Biblia mga kaigsunan. Unya, ang importante, mao ni, unsa bay trabaho, ako lang nang explain mga kaigsunan, unsa bay trabaho nilang tulo. Okay, ato ipasabot ninyo ha. Okay, atong tan-aon. Kamoy gonit ang Biblia igsoon ko na kung ipanulti o kaya niyo sa Biblia. Unsa may gitawag og trabaho nila, trabaho sa God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit sa atong kaluwasan. Take note of this. Kabantay mo kinsay nagstay unsay statement sa John 3:16. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios, God the Father, Dios ha, dili Jesus Christ. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Dios. Di ba? Kinsay nahigugma? Dios. Ang amahan ha? Okay. Og tungod nini iyang gihatag ang iyang bugtong anak. O to ada, duha na sila. Iyang gipadala, gihatag ang iyang bugtong anak. Di ba? Iyan ang gipadala. So ang amahan mo'y nahigugma, ang anak mo'y ni sakripisyo sa kalibutan. Maoy mi kanaog ang anak sa kalibutan, si Ginoong Hesukristo. Okay? Ang amahan mo'y nahigugma, ang anak mo'y gipadala. Okay? Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, og tungod nini iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Sa lain nga pasahig igsoon ko, niingon na siya didto sa Juan 14:6, ako ang dalan. O sige na Hesukristo na dili na ang amahan. Babasa ni God, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa man gawas kung wagi kanako. So human siya gipadala sa amahan, diri sa kalibutan, nagi-claim man gyud niya kay tinuod man gyud nga siya ang dalan, kamaturan ug ang kinabuhi. So ang mituo sa anak, okay? Sa Juan 5, unang Juan 5:11 igsoon ko ginaingon, ang pagbatuod mao kini nga ang Dios naghatag, God the Father na naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan og anak kini siyang anak. Na kining Ginoong Hesukristo. Sa ato pa igsoon, klaro kayo, silang tulo may trabaho alang sa atong kaluwasan, alang sa paglambo sa atong kinabuhi. Munang ayaw na question na igsoon ko, mag-usa ba ka, magduha ba ka, magtulo ba ka, imahunaanon, silang tulo nagtrabaho, may trabaho. So ang anak, niingon siya sa Buhat 4:12, dini sa silong sa kalibutan noon, sa version niya na igsoon ko, wala na ilain nga ngalan nga gihatag sa silong sa yuta nga maghatag og kaluwasan ngalang Ginoong Hesukristo. Mao na mga kaigsunan, ayaw na ninyo libuga. Ang atong mga kaugalingon, silang tulo nagtrabaho para nimo. Di ba ako? Ning trabaho ko, mo trabaho ko, mutahod ko sa kong ginikanan, tama ba? Ako ra ni tahod ko sa kong ginikanan. Anak man ko, di ko kay anak yug ko. Anak ko, mama ko nila, papa ko, tahod ko. Mo trabaho ko kay mosunod ko nila. Kay bisag ginikanan ako,
Pero dili gyud ika-deny nga motahod ko sa ako ang ginikanan kay anak gyud ko. Bisag mag-unsa ko kaamahan, anak ra gyud ko. Ha, di ba? Pagdating na po diri sa akong kinabuhi, bisag mag-unsa gyud higayo, mag-unsa gyud ang panahon, bana gyud ko. Bana gyud ko, di ba? Bana gyud ko. Anak ko sa akong ginikanan, bana ko sa akong asawa. Bana ko ha? Ako ra gyud eh. Wa na ginila, hindi ni gini mo sab. Karon di naman pag ginato ni madinay igsuon ko nga amahan po ko. Kinaaman ko yung mga anak. So mag-function ko isip usa ka anak magtahod. Mag-function ko isip usa ka bana magbuhat sa akong responsibilidad isip bana ug mag-function usab ako isip amahan sa akong mga anak. Pero usara ko. Mao na ang Dios igsoon ko, naga-function siya sa iyang pagkaamahan. Ha, ako gyud amahan. Sunod iya na pong gipadala. Ha? Sunod igsoon ko ang God the Holy Spirit. Ha? Ang balang espiritu. Pero mangutana ta, nagbulag ba dahil sila, pastor? Nagkatag ba dahil sila, pastor? Tulo bagid sila, kung taparon sila, tulo bagyod. Mga kaigsunan ko, mone, nakoy sulti ninyo, o gusto na tong tugkaron ang gahom sa Dios, di na pwedeng mahitabo sa imong kinabuhi. Di ba, maglibog ka? Giyon sa pag, naay copy-paste? Ha? Naay copy-paste? Igsoon ko, no one can fathom the knowledge of God. Lisod kini mo nang iapsan mga kaigsunan. Di ba? Una-una agi ha? Sa pag-ingon niya, pag-ari niya dire sa ato pa, di ba? Natao, Diyos siya, pero nagkatawang tao, nagpakatao. Okay. Una-una ako no ha? Sa ato pa, kung imo una-unaon, bay gamitin ko no una-una igsoon. Ninggamay si Jesus. Ninggamay ang Diyos. Di ba? Kay nisulod ko siya stiyan, lalang sa Espiritu Santo, nisulod ko siya stiyan ni Maria, yan ni bata ang Diyos. Mauna mga kaigsunan ko, ayaw nagkwestiyon na ang gahom sa Diyos kay Diyos siya. Bisag unsay iyang gustong buhaton, mahitabo. Bisang pag-uskalibuhon siya, kaya niya. Nasabtan ba igsoon? Tungod kay Diyos siya. Walay dili mahimo sa Diyos. Maunang atong gidetalye nga dili limited ang iyang power. Di man ha? Dili limited ang power sa Dios. Dili limited ang power sa Holy Spirit. Dili limited ang power ni Jesus Christ. Unlimited. Bisag unsay iyang gusto, mahimo. Mahimo. Maunang ayaw i-question ang kapasidad sa Dios. Kaya og imo na di ba? Sa to pa kay Dios og anak usara. Unya sa kay usara sa ato pa ang Dios wala tos langit. Naatos tiya ni Maria. Di ba? Natos tiya ni Maria ninggamay dai si Dios. Nya nindako ang Dios. Nya ang Dios dito sa langit naunsa man to? Mo na igsuon ko, mo ni. Mura gitawag nato kanang di na gyud dili na nimo dili nato na amal mo dili maapas ang kaalam o kahibalo sa Dios ang iyang gahom. Diyo na ako no ha. Kung gihimo na ning kadagatan, katubigan, o kining mga kahoy, di ba nahimo niya ng mga lumigas, kanang mga aliling. Pertig yun ha. Yun sa pagmugna niya atong buhok, kinitong ilong, gipahimutang saklaktod pa ka istorya, walay makaapas ni bisan kinsa sa gahom sa Dios. Wala gyud mga kaison makaapas. Munang ayaw na lang gyud in town og kulit-kulita igsuon ko unsa gyud mga lingtunganay ang tanan ngano man dili ta katupong og Dios. Dili og dili. Apan mauni. Mo na akong isulti igsuon. Ayaw na laglibuga ang imong hunahuna. Ngano man kanimoy angay nimong libugon. Libuga unsaon pagbiya sa kasalanan. Kay kana silang tulo may trabaho na diha kanimo. Ang amahan nga gisulti sa Biblia nahigugma ang anak iyang gipadala aron magluwas magpalansang sa cross ug kana mo imong tuan ug samtang nangalagad ka sa Ginoo mauni samtang gapadayon ka ang amahan humana siyang trabaho nimo ang anak humana usab ang balang espiritu matod sa buhat o 1:8
sa dihang mo konsad kanimo ang Espiritu Santo, makadawat ka mo gahom o kana nga mga gahom igsoon ko, maghatag kanimo kaisog sa pagpadayon sa kinabuhi ining kalibutan na. Kay kung wala ang balang Espiritu, maglisod ta pag kinabuhi nga sama ni Kristo. Maglisod ta pagpadayon sa unahan kung wala ang giya og tabang sa balang Espiritu, mga kaigsunan. Ha? Maglisod ka. When the Holy Spirit comes upon you, you will receive power. Huh? Muna imong madawat igsuon. Muna nga kung mayong kang tulo, usa, puro na ay ebidensya ng tulo. 1, 2, 3. 3 nga po. Mayong kang anak, anak ra. Nya kay sao man gyud nga naa may amahan mabasa, og mayong kang espiritu ra, anaaman pugi anak. Mayong kang amahan ra, anaaman gyud na sila igsuon. Kana sila adunay mga function, trabaho nimo. Ang amahan mo'y nahigugma, ang anak mo'y gipadala, ang espiritu maghatag kanimo kalig-on sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ha? Tanawang gisulti ni Paul, mga kaigsunan. Importanteng mabautismuhan sa Espiritu Santo. Kay diha ka malig-on. Mo na'y magpahinumdom kanimo. Mo na'y timailhan, patik, mga kaigsunan ko, nga ikaw tinuod nga anak sa Dios, may patik ikaw. Ha? Mo na, mga kaigsunan. Mayong buntag. Sa itong mga kaigsunan, Brother Dave, salamat sa mong gipaabot sa buhat 412 o ginsabdihan ni Pops Dillon Mingkito Garces o ni Brother Rodel Tolentino. Salamat kayo mga kaigsunan o sa uban pa nato nga mga viewers. Ipadayon igsoon ang inyo nga pag-alagad sa Ginoong matinudan. Asa man mo gipahimutang sa Ginoo hala paglig-on mo diha, mga pinangga. Paglig-on mo sa inyong pag-alagad sa Ginoo, problem kalisod mo abot sa tao apan nindot ra kay naay Ginoo nga mutabang kanato basta faithful lang kita diha kaniya, mga kaigsunan. Manang ayaw ninyo pagsayangi og sayanga ang mga buluhaton nga makalangit nga gihatag sa Dios. Okay? Diya pa gikan ni Gabriel Amparo. To God be all the glory. Pagkanindot sa pagka-explain, Pastor, daghang salamat sa Ginoo, daghang salamat, Pastor Kim. Salamat sa atong igsoon, Brother Gabriel. Okay, salamat, mga kaigsunan. So kung imo ginay further explanation, mga kaigsunan, kana tanan na agina, no? Gikan ni Rose Binaro Villaren, amen. Gikan ni Sister Rosabilia Makasal, good morning, Pastor Kim, og sa tanang naminaw. Kay salamat sa tanan nga mga naminaw og naglantaw. So nasabta na to igsoon, ang God the Holy Spirit o ang God the Father, God the Son, God the Holy Spirit na anay mabasa. Nag-function sila sa atong mga kinabuhi. Sa, kumbaga, nagsanib sa. Muna akong example, katong bag-o lang nakalantaw. Ako anak, ako amahan, ako bana. Bisan ka mo diya, di ba ka mo, naglantaw kini mga bay, di ba ka mo, anak mo sa inyong ginikanan, pero imong ngalan, ang imong pagkaikaw, wagi na usabi sa usa. No? Maurag ka. Ning function ka as anak sa imong ginikanan. Ning function sab ka isip asawa. O, di ba? Asawa jud ka. May sa gunsaon. Unya karon kay inahan man pugyud ka. Trabaho ang imo ang pagka inahan mo pakaon kasi mo mga anak. Tama ba? O, sige, inahan ha. Sunod, ning trabaho sab ka isip asawa sa imong bana. O, asawa karon ha. Karon kay naamang kay inahan o amahan. O, trabaho sab ka. Kuan ka sa ludar ka dito sa imong ginikanan. Ade, ikaw rang usa no. Mo na ang Dios igsoon. Ning trabaho siya isip siyang pagkaamahan. Di ba Dios, God the Father, sanang God? Ha? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Puro God no? O, kana Dios sana na igsoon ko in the different function. Ha? Ako amahan ko. Ako gining higugmaon. Di man pwede nga di gini mapakita o akong ipadala. Mo trabaho sab ko isip anak nako. Aron gyud masabtan igsoon.
Na di man pud pwede magmangalagad nga wala Espiritu Santo. Humo na maglig-on. Timan dili nimo masukod ang gabulag dai sila pastor. Lailay dai sila pastor. No, usa sila. Mo nang akong giingon nimo, dili nimo pwedeng sukdon ang kaalam o kibalo sa Dios o ang gahom sa Dios. Kay ngano, walay makatupong, walay makalabaw sa kapakagamhanan sa atong Dios. Gikan sa itong igsoon na Brother Pops Jelon Mingkito Garces, amen og dalaygon ang Dios kanunay pag atiman kanato. Giatiman ta pinaagi sa balaang kasulatan matudloan ta unsay pamaagi sa pag-alagad sa Dios. Ang pamaagi sa pag-alagad sa Dios igsoon the word serve. Ha? Mag-igsunan may ni kina-mention Usahay ba? Di wata kasabot na nay mga butang nga wata ka natay gibuhat nga wata kasabot natay mga words nga gipang mention or kanunay gina trabaho o kanunay gitanatan-aw pero wata kasabot unsay meaning. Now ata to explain ha. Sige. The word alagad unsa inyong ika-istoryang mag-alagad? Kay daghang kay nataboygson gagamit anang termino ha pero dili mao. Nagalagad ba ako Dios? Hindi magalagad ko ng Dios, siya ray magbuot siyang kagalingon. O, di ba? Bisulay ko na mo, Sir, aniya ako sir, ano magalagad ka nimo? O, di ba, magalagad ka, imong biyaan na imong balay. Kaya manarbaho ka. Muna'y nagalagad. Timani ha? Basahan o klaruhan tamo og bersikulo para inyo maklaro. Kung mahimo inyong ibutang diha. O sa ikingon ni Jesus igsoon ko. Jesus na ni kauboy sang ihang mga kauban. Diya sa Mateo 16:24. Si bisan kinsa katong gustong mahimo na kong tinun-an, magdumili o magdinay siyang kagustuhan. Na dagha mo gamit tag term nga nangalagad, pero siya ray magbuot kano sa magampo, siya ray magbuot kano sa basa. Siya ray magbuot mo alagad ba, mosimba ba? Walang nangyari. Walay pagbabago sa kinabuhi. Mga kaigsunan ko nga nagsunod og naminaw, palihog. Sa diha nga mogamit ta sa niana nga term si tuit nga diin alam nato ang unsay kahulugan. Ha? Look for the meaning. Unsay execution ana mga kaigsunan ngano man. I will serve you Lord. Napay mo kanta, labaw sa tanang butang. Kunya pagdating sa butang, kinsa may labaw, di ba ang butang? Kadakong tampalasan ana, sanay tawag ana igsoon ko. Pakadako nga pagpakaruning nun. Labaw sa tanang butang, pero mas giuna ang butang kaysa Ginoo. Nangandam para sa butang, pero wala mangandam para sa bulwaton sa Ginoo. Munay may tabo mga kaigsunan, daghang kay higayon. Ngalagad kuno ta kay atong pagpangalagad pagrusahay, gadepende ra sa availability. Gadepende ra sa atong gusto. Bayho na una igsoon. Atog yung iklaro kung tinuod ba gini atong pag-alagad sa Dios. Nagtigo mo, okay, nagtigo ba ta igsoon ko? O para sa Ginoo. Naba mo'y tinigom para sa Ginoo? Or nagtigom para palit motor, para patukod og balay, para kuan og bisag unsa da igsoon ko. Sayon kayo igsoon ko pag-ingon nga pag adto na sa buluhaton, huway gasolina, huway motor, ulan, danlog. Pero matingala ta igsoon og adto sa laing mga buluhaton naaman lagi. Adi gyud ka kabiya kay kuan gyud na trabaho, na eskwela. Malibog ta. Ngano man ni kaya man nga gi-absent, kaya man nga naka-provide og panahon og uban pa sa panahon sa kaugalingon. Bayo na una ako no. Unya masakto dagoy nang labaw sa tanang butang. Kapila nimo pakyasa ang buluhaton sa Ginoo o kapila nimo tumana ang imong gusto. Tungod ba kay moadto kag simbahan wala kay madawat inig uli? Pero mo nag-ingon ba?
nila pa to usahay ning Kristohanon pagka business-minded. Pagka business-minded usahay, amay tag usahay ra. Ngano man pastor? Ang utok, kabalo mo, kana mga businessman, businesswoman, kabalo mo igsoon, dili na basta-bastang mo invest o walay mabalik. Ha? Di na basta-bastang mo invest o walay mabalik. Mugasto man nagsalapi kung maadto sa usa ka lugar, di na mo sugot nga wala siya maginansya, wala siya mo balik. Gitawag na igsoon ko og ayaw niya ng dead investment. So sa tua, kung magtigo man tag kwarta para igasolina, para aning bahina, kanang atong adtuan nga inig-uli nato na ay mabalik. Ha? Na ay mabalik. Na atay madala. O mato tag simbahan, wa man tay madala mga pinangga. Okay? So mo nagmato tag simbahan, wa man tay madala. Munang ang atong gastuan, makuan pa noon ta. Munang ang ato igsuon ko, nga huna-huna, sa tinawhanon nga mga huna-huna igsuon, kung kulang-kulang kita og pagsalig sa Ginoo, nganong mo gasto man ko sa wala ko'y mabalik. So, unya na lang ng buluhaton sa Ginoo pag naanak ko'y kwarta nga extra, kay kabalo man ko nga inig-uli na ko, wala ko'y dala. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Wala ko kabalo nga no, nga imo man kong giadto. Dili kayod ko katuo, nga nung gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan. Kung mga imong gipalaban, wala ko kabalo nga no, nga imo man kong giadto. Dili kayod ko katuo, nga nung gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa dalan, nabalan mo akong ngalan, gitawag mo kayod ako, di man kinahanglan. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sit-sit, imo kong gipaligid. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan.
katapusan. Gibuhat mo ug imong gihuman, akong kapagyasan nga imong gipasan. Gipakita mo nga kaya ang tanan. Pastor Kim on air. Okay, padayon mga kaigsunan, may buntag. Pag-usab sa mga bago lang nga mga naka-tune in, may buntag niya ni Brother Winmart Favorada, watching from Mandawi, Cebu. And also ni Brother Rifat, may buntag, Pastor, live na ka sa Shine FM 96.7, Upper Lambog. Badyan, greet ko sa tanang taga Upper Lambog, request kong song, hang magpadayon. Salamat mga kaigsunan ko sa inyong nga paglantaw. So, pasensya na sa mga kanunay nagsabay sa itong live. Nga talagsar ako maka-live mga kaigsunan ko kay sa milabay nga mga simana. Doon na mo ko'y bagyo ni walay kurente. Mao to mga kaigsunan nga wata naka-live niya. Sa dihang nabalik na po ang kurente, wala na po'y wifi connection mga kaigsunan. O niya, nanay kurente, nanay wifi connection. Sige, mapukong gabiyahe mga kaigsunan. Na dito ko basay, ninaabot ko kabangkalan. Uban pa mga dapit igsoon ko nag-install tag radio station. So mao na nga kining wala ko ka live niya pag pwede na mag-live ang lawas igsoon kapoy pod kaayo. So mao na siya. Apan wala ta mohonong pagtuon sa pulong sa Ginoo, pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga balaan matarong putli igsoon kay mao nay pinaka-importante. Now, mo na itabo karon sa kalibutan mga kaigsunan. Sa istorya, sa wali, sa sulti, pertig yung pagkamayuha. Muna ako ba mga kaigsunan mao ni? Dili patas taan ni. Ako naningkamot sab ko ug unsa akong gitudlo. Ako makinabuhi. Kay ngano, ulaw kayong paminahon igsoon ko may ratang musulti, may ratang mawali. Unya wala tay pagpamalandong kung kining atong gibuhian nga mga pulong ato bang mabuhat? Kining atong gibuhian ba nga mga pulong ato bang mabuhat? Kay dili igsuon ko, murag alanganin, kanta ta. Kung ado naman ako'y gihigugma, apan mas labaw gyud ka. Ang pagpamatuod sa gugma, the best expression of your love is your time. Okay? The best expression of your love is your time. Let me ask you. Do you have a time to God? Ha? Lain pa ang pagpakita sa tinod na tunggugma is to deny our wants, maybe our needs. Ha? Another nga pagpakita to show our love is aduna kay mga butang nga isakripisyo. Maybe ang imong wants in life, maybe ang imong careers, maybe ang imong nga gusto nga adtuan, maybe ang imong gustong kanon. Nakay halimbawa nakay kwarta o sa kagatos. Gusto ka mo kaog lamian nga pagkaon even worth 100 lang. Pero mingon ka, dili usa ko mo kaon, dili usa nako ni. Kaya ako ning tigumon kay na ako'y plano alang sa Ginoo. Igsoon, sultian ta mo tinod. Kadtong mga taong kanunay nga sakripisyo para sa Ginoo. Unya continuous, dili luag-luag, dili kay sakripisyo ron ugma di na pod, sakripisyo ron ugma di na pod. Igsoon ko, makadawat ka sa insakto. Tinuod na mga pinangga, tinuod gyud na. Usahay daghang kaita nga mga kinibitang igistorya wala mapamatud eh. O sige nga na Juan 14:15 kung naigugma kamo kanako tumana ang ninyo ang ako mga sugo. Niya, sugo man ang pagsimba, sugo man eh, pero asay mas natuman. Mas natuman nato ang atong gusto kaysa sugo sa Ginoo. Lakton pagka istorya, usa ka dakong bakak ang atong gipambuyan nga mga pulong. Ha? Muna ako igsuon, kabalo mo sa akong kinabuhi. Ako posible kung maigoan akong gisulti. Ha? Dili ko mo depensa sa akong kaugalingon.
pwede ko maigo mo ng akong isulti balakag maigo ta, maigo tang tanan basta igsuon ko masulti. Kay nga naman, og mo depensa kus kung kaugalingon, mura kog nandaya ra ninyo. Patas ta diri. Ha? Patas ta diri tanan igsuon. Patason gyud nato ni nga naman. Walay exemption ang langit, nagwali kag naminaw ka, nagsulti kag naminaw ka, pastor kag madili pastor, walay exemption sa pagsunod sa Ginoo. Walay exemption igsoon ko sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kitang tanan nagwali og naminaw, hapiros gyud ta nga mutuman magkinabuhi nga balaan matarong sumala sa kabubuton sa Dios. Kanang akong giwali dili pwede nga dili ko maning kamot mo nang usahay kita nagwali mas dapat mas higher ta og level of faith, higher ta og level of kining obedience. Why? Gipromote na kami nito si gipromote ka, there is something nga naanimo, which is makita ka nga you are the leader, no? You are kinitang you're something nga may nahimo ka, may nabuhat ka nga pinasay sa kadaghanan. So pwede ka nga mahimo nga teacher, so teacher gani ka, kamao ka. Nya, teacher, not only nga kamao ka, while you are teaching, you are learning. Now, while you are learning, you are teaching. Samtang ikaw nagtuon, nagkat-on, nagtudlo. Samtang ikaw nagtudlo, nagkat-on sab ka. Munang dili mayo sa ka magtutudlo, nga mohunong pagkat-on. Kay diha sa imong pagpadayon, diha ka makapadayon, og malig-on, ang kaalam mo kay balo nga imong nabatunan, dili mohunong. Ha? Dili mo hunong ang imong kaalam o kibalo. Halimbawa karon, nakay bugas us kasako. O nakay bugas us kasako na gid ni. Ano itabo? Ning hunong nakagpangitag kwarta. Ning hunong naka. Dito ra kutob. Munang kita nga pastor, di ta mohunong pagtuon, di ta mohunong pagbasa, di ta mohunong og pagampo kay nga naman mo na itong kinabuhi. Muna mga kaigsunan ko, kung ikaw na nakay kwarta, halimbawa, na nakay kwarta, us kalibo, na napo kay bugas, us kasako, na nakay mga groceries, sige. Na nasbalay, daghana, ang imong gibuhat, sige lang, galingkod-lingkod, sing katulog, after mo us kabulan, igsoon ko, wa na gyud. Dili mayo, nga usa pa ka mulihok, o gakinahanglan na. Arita sa bukid. Dili mayo, igsoon ko, nga usa pa ka, mangahoy og maglungag na. Maayo ba? Mga igsoon ko nga naminaw? Maayo ba nga usa pa ka mangahoy og maglungag na? Usa pa ka manghuga sa pinggan og mga una? Usa pa ka maglungag og mga una? Mao ba na igsoon? Dili. Muna usahay, usa pa ta magampo og nanay problema. Usa pa ta modolo og simbahan og nanay problema. Usa pa ta modolo magpatawag og pastor nagsakit na pero sa panahon nga walay balatian, walay sakit, ay pastor gilabay-labayan. Usahay, usa pa ta manghatag sa Ginoo igsoon ko pag wa nay kwarta. Mo nay kamatuoran. Ha? Usa pa ta manghatag igsoon lami kay ihatag pag magmalatay na. Ha? Ipatawag si pastor kay magpaampo ko. Diniguli, pastor dawata ni akong gasa. Ha? Dawata akong gasa. Sa maning ampo pastor balayran? No, don't do that. Kini akong pag-atiman kaninyo, kini akong pag-ampo o guban pa, libreng-libre. Nadawat ko ni sa Dios nga libre, ipanghatag nga libre. Muna kung magwali ka niya mangayo po ka, dadalab po kag sobre, gawas lang og gawas gyud og kanabitaw imuha gyud nga kinasing-kasing, wala na problema. So kung muhatag mo sa inyong pastor, muhatag mo na nagwali, ayaw nyo isipa nga nagpabayad na imo man ang kagustuhan, so wala na problema, wala illegal ana. Pero maabot na sa punto magwali, magsuroy pangayig sobre, kana moy di na maayo, no? Munang atog yung gipractice igsoon nga kanang Ginoo moy magapanglihok sa atong kinabuhi. So may buntag sa tanan nga naminaw diha sa may badyan, Brother Ray. Lamat kanyang tanan di sa upper lambog, lower lambog, ug asa pa man nga mabot sa ato nga pagsibya. Siguro na to igsoon nga atong pagkinabuhi
nga dili ta mahimo igsoon nga nagpakaron ingnon. Maayo ra sa istorya unya sa pagpaningkamot sa pagbuhat sayop gyud kayo ang gingon nga labaw sa tanang butang niya ang resulta labaw de ang butang kaysa Dios. Ato tanaw ka sa itong giuna be. Let's see. Mana ko igsuon sa akong kinabuhi. Kung naa man ko'y gibuhat para sa kong kagalingon, ako yung daghanon ang sa Ginoo. Kung naghimo man ko, ani ha? Kung naghimo man ko nga gatigom ko para siguro sa kong kagalingon, ay dili mahimo nga wa po ko'y tinigom para sa Ginoo. Di ba? Di gid mahimo mo na ako igsuon kabalo mo. Kuwani kamaturan. Mas dako kog tinigom karon kay mas dako kanang mayong dako sig mingon mo minilyon. Mas dako kog gi-savings sa para sa Ginoo kaysa para sa kong kagalingon. Mas dako. Halimbawa mag-saving ko og piso para sa Ginoo, dapat 25 centavos ra ko Inyo na makuha igsoon. Muna nga atong klarohon kung unsa nato kapabor diha sa Ginoo. Mo ni. Pagdating sa expenses diri sa atong panimalay, sa atong mga gamit, asay pinakadako? Moingon ta nga love na to si Jesus pero para ni Jesus may asay dako balay simbahan. Asay dako mga gamit o gamit sa simbahan or gamit sa balay. Kay base niya atong simbahan igsoon kog muna-munas ginhawa. Muna-munas ginhawa ning ato ang simbahan unya ang ato ang panimalay, ang ato mga gamit, puro mga high-end, nakakahiya naman. Unang maulaw ko igsoon nga magwapog balay, magwapog sinuluban, unya ang simbahan muna-munas ginhawa. May pay ako'y magkalisod nung kang simbahan. Munang kahuna-huna bitaw akong asawa igsoon nga pag naay moabot na mo nga panalangin ipaayon ning balay. Ingko og naa manggali moabot nga panalangin, unahon ako ang sa simbahan. Unahon ako ang para sa Ginoo. Munang among balay aboslot gyud. Ngano man. Mas giuna nako ang sa radio kana lagong pag-travel nako mga kaigsunan kanang pag-install og mga radio. Di na basta-basta gasto. Kahago. Pero balakag mahago ko basta lang sa buluhaton sa Ginoo. Dito kog Bacolod, duha lang katawo akong giadto. Duha lang katawo. Pilay expenses. Pero walay bali ng kwarta basta may taong maluwas. Munang mas dako ko og pabor sa mga evangelism. Mas dako ko og pabor sa pagluwas og kalag kaysa pagkinabuhing marangyan sa kong kinabuhi. Muna itong tanawon ng igsoon ko, kung imong tanawon ang mga apostoles kaniadto, aduna ba sila yung mga luxury nga mga gamit o guban pa? Pero kanahitabo karon igsoon ko, nahitabo, mao ni makaduda. O sa may makaduda, pastor. Nagkinabuhi nga sa tawra marangyaan sa daba. Kanahitawag hayahay kaayos kinabuhi. Mga gamit gisulob halos milyon ang naa sa lawas. Halos milyon ang naa sa lawas. Lawas na. Amerikana, sing-sing, tanan. Unyang simbahan muna-muna sa ginhawa. Unya sige pang ga-announce, gapahibalo, nga mauna. Di ba makaduda? Duda ra na dili na. Wala na ebidensya. Ang ato is makita. Muna mga kaigsunan, kung imong hanaon-naon sa akong kinabuhi halimbawa, ayun na ni. Kung na ako'y, di man pwede mga reyusta, na ako'y kwintas. Kwintas, may tawag ano, na bracelet, na sing-sing, sa pailain, na sulob nga buting mahala. Ibutang na to, dili ba pwede nga magsulob lang ko o wala ako tinawagson tanawa ko ninyo bisan asa ko wa gumay makita nga bisan usa na lang ka sa tawag usa ka jewelry nga naa sa akong lawas
wala gani ko'y wedding ring kay wala ko'y wedding ring o say rason dili sa ingon nga dili ko wala ko magsulob. Niwang pa magkwatong panahon na mga kaigsunan nga gikasal ko o niya nahitabo ning tambok man ko na dugay ning tubo na dugay mga after siguro mga 5 years dire sa ako ang kuan dire sa ako ang ini ba dire sa ako ang tuong kamot mga 5 years siguro to di naman maibot mga kaigsunan ha di naman maibot niya hugot naman niya mura magmisamad na dire sige buhat nako di naman matangpang bisag unsag padanlog gigabas na ko mga pinangga mo nang wala ko wedding ring wala as in wala imbutang na to igsoon ang kantidad nga naa sa kong lawas example 100,000 muadto ko muwali ko di man nasayop muwali ko mutudlo ko diyan ninyo mag-live ko sa Facebook ipagawas ginako ning petinakuha dire nga usa pa tawag ana uban pa ipakita gyud nya pay dire sa tango nga ingisi gyud ano ba ay muntag nga kaigsunan kita gyud na pay arios o guban pa buhok tininduta bulaw-bulaw pa sige igsoon kung kahuna-una ka sa ministry kana bang gisulob nimo di ba pwede ba na nga gamiton sa evangelism or simbahan itukod worth 100,000 di ba pwede na itukod og simbahan pero nasi mong lawas pila ka kakalag worth 100,000 nga naa sa imong lawas gimong gigamit imong sulob kanalang godaang dinhi igsoon si tawagan na kwintas naagoy tag 50 tag 40 30 diri palang daan igsoon beta mahal gyud ibutan to napay imong sulob mahal gyud 100,000 muna sa kong kinabuhi igsoon even one jewelry nga naa sa kong lawas wala nga naman di ko ganahang makita o even sa kong kasing-kasing nga may gigunitan ko nga malahalon nga mga gamit which is ako lang ang nakabenepisyo or kana bang something para unsay rason so sa ako alang nga bahin ayuko na magsayang ng pera na wala namang kabuluhan di ko mag-usik-usik og kwarta igsuon ko nga for the enjoyment lang sa akong kaugalingon or parang makaingon lang gyud mo nga kwartahan si pastor ning uswag si pastor gibless si pastor naaman siguro ko yung mga mahalon kaning sakyanan igsoon di magini mahal but gamit siya useful siya para sa ministry muna ako igsoon wala ko'y plano nga mag-enjoy sa akong kinabuhi ang ako lang is mag-enjoy man ko halimbawa kung naamang galing ko'y 100,000 sa ako dapat na 200,000 sa ministry di ko ganahan nga mas dako ko akala bang dato kong tan-aon pero ang ministry muna sa ginawa kung pobre ministry sabay mi igsoon kay unsay naa nako dapat naasab na sa ministry mo na giingon og di man siguro makongkreto ning mga simbahan nga akong gihandol igsoon ko dili mo nindot ning mga gamit dili sa mahitabo mo uswag ning akong balay kung makita man siguro ko ninyo mga kaigsunan nga naanak ko'y ay di po ni sala kung makita man ko ninyo nga naanak ko'y bracelet naanak ko'y kwintas naanak ko'y sing-sing kana di na ka makaingon pod nga pobre ang simbahan kung imo kung makita nga murag dato ng tanahon mas dato ang simbahan mo na igsuon kay maglantaw mo ni ako pating hayhaya pating wapuhag sakyanan unya ang simbahan mo na muna sa ginhawa at di yun na magserbe mga kaigsunan nga naman imong tan-awon ang mga apostoles kaniadto nagkinabuhi ba sila nga mangrayan sa kinabuhi hayahay sa kinabuhi no gabaklay sila kay nga mas gitutukan nila ang ministry mugasto para sa ministry mugasto para sa kaluwasan dili sayop nga manindot ang imong kinabuhi kompleto kaniya ng tanan pero ang nakaproblema igsoon ko hayahay ang imuhang sitwasyon pero ang ministry daghang mga katawhan sa kabukiran na kinahanglan niana o sa kasyudaran di ba magatong gamiton igsona palitag na ko 100,000 nga nasa kong lawas ariyo sing-sing sa arios naman kining usa pa na diha
palit ko nagmotor. Akong ipagamit sa usa ka pastor, hala pastor, kini kwintas man tani nako, kuan man tani nako, bracelet man tani, relo man tani, Amerikana man tani nga mga mahalahalon. Ako ni siyang gamiton. Ipalit ko nig motor, hala dia. Pag ministry ngadto dito. O di aman takoy kuan na rin bracelet nga worth ban ipalit nig itukod nig simbahan. Kini is kabuk bracelet na may tag 50 mil, 40 mil o ipalit na sugod nag simbahan dito. Mamalit na lamang kog relief nga tag 5, tag 10, tag 20. Ako rang labhag mayo, okay na. Kini kung gisolo bigson, simple lang ni siya. Na ako'y barong. Dili man po na sayop. Na ako'y Amerikana. Pero kana, relief ra gid na isuon. Wala ko atong tag 1,000, 10,000, di ba? Na may tag 10,000, 5,000 nga mga high-end. Maora man ko na igsuon. Maora nang sininaa o sa 10,000 o 50 pesos. Ang importante, komportable ka. Ang importante, disente kang tanawon. Ang importante, dili sagwa nga tanawon. Bala kag pilay presyo, kay ngano, ang dihog nimo wala magdepende sa presyo. Usahay, proud kita ngayon na igsuon ko, pero daghang naghirap. No? Ngano man na igsuon ko, o kanang ato ang naas tong kinabuhi, o ato nang itabang sa tumakaubang pastor. Ato nang ipaabot nila, o pastor day grocery, pastor day panggasolina. Di kaya, pastor, hayahay kis pastor, Dili sayop nga mauswag ta. Dili sayop nga naata na mga butanga, kaya wala mayon nga sayop na. Pero, kung naghirap man ang imuhang kauban, naghirap man ang congregation, naghirap man ang simbahan, mo'y pwede na ng problema, ha? Ako igsuon, kabalo mo, unsay kahirapan ako, ang hirap nako kung ako muuswag, ang ako mga kauban na purdoy. Muna mga kaigsunan diha sa ministry, mas pilion gid nako ang ministry nga muuswag. Muna na malitag mga gamit mga kaigsunan para sa pag-uswag diha sa ministry. Tukod tag radio, tukod simbahan, dapat simbahan gani o panahuman. Atong gipamalit og mga gamit para sa evangelism, para sa anniversary, ug uban pa igsoon diri gani sa studio mga sa kuan gani mga kaigsunan dinhi sa ato ang main station. Gaulbo pa maning abog ni ato ang tigumanan. Ngano man? Atong gigamit ang salapi padulong ngadto sa laing buluhaton. Og simbahan lay tutukan ako mga kaigsunan usa lang kat church building. Guwapo. Guwapo. Nindot. Pero kaya akong gitutukan dili usa. Unya ang naas ako nga mindset evangelism. Why? Di man ha? Dili mahitabo nga maluwas mo kung walay kining pagtudlo. Pagpamati, di ba? Kung atong tanahon, kaya ang principle nga gisulti diya sa Roma 10:17, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. Mangutana ko og gwapo ko Amerikana, di pa po na sayop ha. Na ako'y mga kulintas, na ako'y mga nindot kayo. Maluwas mo? Nga magatubang ko sa kamera, maluwas mo dili. Kisa may mga maluwas. Maluwas ba mo ana? Maluwas ba mo na ako'y sakinan nga worth 2 million, 3 million, 5 million, sports car? Maluwas mo? Maglantaw? Ang may tabo nyo, makadaig mo. Hala, ninduta ni pastor na igwapo kay sakinan. Gwapo kay igbalay. Maluwas mo ana? Pero, mas tabo siya, di na mumudol ako. Nya ako, di na po kumudol, kay hambog naman. Dili punutan ng dato ha? Di ba? Di na ko dili na mutunob og yanang, di na mutunob og kining yuta. Di na mo adtog bukid kay kapoy. Di na mo wali dito sa mga kanang kabalayan. Di na mo duol og mga taong masakiton magpaampo kay basig matakdan. Ako igsoon mo na ako nga trabaho, dili pagpa-promote sa akong kaugalingon, basta ako nang paningkamutan ay mga kaigsoon to sa bukid, mo request la pastor, ari ami diri kay magpaampo, ari ami pastor kay magpa-Bible study, ari ami pastor, ako nang paningkamutan dalan igsoon, basta kay itong Lunes. Pag uli na ko muragyo ko gibali-balian mga kaigsunan. Dugay naman kong ga-drive og motor. Ga-drive pa magani ko na masayram ko kaniadto. Pero maabot man gid ang kaluya. Grabing dalan ni igsoon dito sa Amuntay, Occidental, grabe igsoon.
Pero ngano nga gikalisod sa dalan kadanlog halos di na modagan ang motor sa kadanlog sa kaangaton sa kainit pagyod. Pero na akong gisulti. Dili na ako magbuot sa akong kaugalingon kun dili ang Dios. Ug asa man kunya padtua para sa iyang kagustuhan ako motuman. Ug naa may mga salapi, mga blessing ihatag ang Dios diretso sa iyang buluhaton. Mao nay kamatuoran mga kaigsoon. Ha? Wala nga tong gigasto. Manay gingon ha, ani ha. Unsa may kapuslanan mag-live ko og kanang business minded. Unsay kapuslanan? Magwali. Nya kinamay magwali igsoon ko nga gigamit lang kay na biya. Para apoy gamay ba? Oh? Or mangayo sa mga naglantaw or unsa pa na diha? Ano igsoon? Pero dili, atong gipaningkamutan nga ang gahom sa Dios may maghari. Muna sa tanang gasunod og naminaw diya karon. Ato nga tutukan ang pagsunod diya sa Ginoo. Salig ta diya kaniya. Og atong tagaan og mas pagtagad ang ministry. We have family, I have family. Pero igsoon ko, na ipanahon mo risgo ka, pero sa imong pagrisgo timan ini sa gibuhat ni Abraham mga kaigsunan didto sa iyang anak ni Isaac iyang gihalad. Grabe wa gamingon si Abraham, oy Abraham, kining amahan imong ipahalad ni akong anak niya mora gani ning uskabok pila na edad na koron nga si Sarah balog manganak pabadago ito. Binuang ni mo amahan ko, murag binuang gini mo ha. Pero wala siya pagduha-duha nga mihalad. Pata pug gihalad ka patyon bagi ka. Iyan na ganitang lubaon ang iyang anak. Nakita sa Dios. Mitawag kaniyang anghel. Nakita niya nga ang pagtuo. Tinuod og dako siya pagsalig sa Ginoo igsoon. Mao na nga mo nagingon in a single minute tistingan ta kung ang atong pagsalig ang atong pagtuo di ba mausab panahon sa kalisdanan, panahon sa mga testing. Padayon sa katapusan, siyara kayod ang maluwas. Ang magpadayon sa katapusan, siyara kayod ang gantihan. Isang dunay mga pagsulan, dawaton taong ikalipan, kasakit niling kalibutanan, lumalabay lamang. Kung gusto mo na maangkon ang kinabuhi dayon, dawata ang Diyos sa kasing-kasing mo karon. Ang pagbalik sa Ginoo walay bisan sa nalasayo. Ang kasiguruhan sa kaluwasan kang Kristo lang makalagay. Bisan dunay mga pagsulay, dawaton
Okay, salamat pa kaigsunan padayon ta nga sanahan. Salamat sa mga naglantaw ni Sister Jane, may nga buntag diha kanimo og ni Sister Divina. Og salamat sa inyo nga pag-share ini mga kaigsunan. Pops Zilon, thank you. Og Pastor Renato, thank you kay Pastor. Hopefully na live ta diha mga kaigsunan sa may Basay. Salamat sa itong mga kaigsunan and also sa tanan pa nato nga mga kaigsunan. Mga kaigsunan, ining katapusang mga adlaw ako musulti di kaninyo at least hindi ko hibasulan mga kaigsunan. Nga kung naaman tay butang mas tagaag pagtagad kining Dios o kining para sa Dios. Kay kabalo mo dili sayon ang impierno. Kung imo basahon na ang Biblia mga kaigsunan, patutukan gid siya. Siya gyud labaw sa tanang butang. Kabalo mo nahitabo sa kalibutan karon mas gipili gyud busy kay sa cellphone, busy kayo sa mga gimbuhaton, busy kayo sa pagkwarta, busy kay sa tanan. Igsoon ko, una-una ako, no? Dili ba temporaryo ra lamang na? Nya pastor, unsa may among kanon, unsa may among imnon? Sultian di igsoon, okay kay na. Ay agree na ako yung mga anak. Nagkusa need kay silang makakaon. Pero igsoon, makaluwas ba ni sa ilang kalag? Makaluwas ba ni sa akong kalag? Wala ko mag-ingon nga ayaw atimana, panggaa, paningkamote. Pero ayaw kalimot nga may kalag ka, nga magkasipyat-sipyat ka din sa kalibutan, impierno yung labas. Dili baka tungod sa atong pagpaningkamot pagkugi ining kalibutan na nalimtan nato ang tinuod nga trabaho nato diha sa Ginoo. Tungod sa atong pagkugi diha sa kalibutan, dinis sa kalibutan, gibiyaan ang simbahan, gibiyaan ang pagampo, pagbasa kay nabisi na sa trabaho. Wala ko mag-ingon ayon nagbuhata, pero nag-ingon ko kanimo kading paningkamote nga kung unsa imong gibuhat sa kalibutan nga mga trabaho, dili sayop nga trabaho, tumbasi ka na og trabaho nga para sa Ginoo. Pag-maintain sa imong kaluwasan, pag-maintain sa imong kalig-on. Pag-maintain igsoon. Mao na mga kaigsunan ko. Mga pinangga. Grabe ang maong sitwasyon. Napabakay prayers, Bible reading, ug uban pang mga buluhaton. Nagpadayon ba ni igsoon? Mabasi daghang kitang rason mga pinangga. Muna nga ang singgit nini nga sibiyan kaluwasan, pero ang kaluwasan igsoon ko, ang kaluwasan sayon kay maangkon, pero ang mag-maintain sa kaluwasan munang lisod-lisod gyud mga pinangga. Sa panahon nga ako nagakabugnaw, gikuptan mo ako sa imong pananaw. Sa panahon nga ako nahisalaag, ang presensya mo imong gipabatyag. Gibuhat mo ang tanan, aron ako may kaluwasan, pagkamaayo mo Ginoo. Kaluwasan akong nabatunan,
Team on Air. Okay mga kaigsunan, oras alas 8:46. Ug nabisi ko sa itong mga buluhaton igsuon nga pagsangyaw sa mayong balita o niya doon na po tayo umabot ng mga bisita. So ko paninggi transact mga kaigsunan kay dili man gud ni kuan, dili man ni Pilipino. Problema na po tayo in English. Okay, so sa tanang sunod og naminaw, dalaygon kay ang Dios mga kaigsunan, ini nga oras ug takda sa buntagon nga nakadungog ta sa iyahang mensahe nga kung hatagan man atong panahon ang kalibutan atong gusto atong unod ug uban pa, so dapat masatagan nato ang Ginoo. No? Igsoon sultihan ta mo sa tinuod. Ani ha og mo o nama mo'y bation ani mo ni siyang kamaturan. Kabantay mo asay pinaka-importante nato butang kinabuhi. Wa ba mo masayod mga kaigsunan nga ang Dios kinabuhi nato? Example. Ari ang kamaturan nga kung ihatag ninyo nga wa na gyud maka-atras ani o wa na makaingon nga no tungod kay yes gini. I know nga agree gid mo ani. Kung nagtuo ka nga ang Dios kinabuhi og nagtuo po ka nga kung moadto kag ospital makaangkon pwede sab kang mabuhi, pwede sab kang maluwas. Tama ba? Okay. Pag aduna kay sakit balatian, mao ni. Pag na kay sakit balatian unsa man na aksidente unsa man tabo sa imong lawas. Pag bisag unsay idiman sa doktor, buhaton nimo na. Buhaton gyud nimo. Moingon ang doktor, mosugot kag sa madili, mo palit gyud kag tambal. Halimbawa na ay operahan. Na kay utang sa inyo ha, wa kay bugas sa inyo ha. Na kay palitanan og sin ang imong balay, na ay simentoon ang imong balay, na kay unsa pa na diha. Ay kog ingna nga palitanag sin ang imong balay, palitanag pasaw ang imong baboy, nagdungan panginahanglan sa ospital, ay kog ingna ang unahon nimo ng imong baboy. Ay kog ingna ang unahon nimo ng imong balay pagpaayo kaysa naa sa tambalanan nga kinahanglang tambal karon dayon. Di gyud kami ngondok, na ako'y kwartang 10,000 dok, ipalalit man akog sin dok, dili sa dagway na ko ni palit og tambal. Magpili Mrs. o pagpili Mr. Kanang imong sin, kanang imong kuan or kining imong anak. Magpili ka kay kinahanglan ni siyang palitan ning tambala kay operahan kinahanglan ni gamiton para unsaon ni nga maluwas ang imong anak. Be magpili ka. Muingon gyud ka. Balaka kang balaya ka. Balaka kang hapayo pa na di ko kapalit og tambal mo. Basta kay unahon ko ni kong anak. Di ba? Nasabta na igsoon. Tungod kay tungod kay ga save tag kinabuhi. Tungod kay nangandoy ta nga mabuhi. Tungod kay nangandoy ta nga maluwas. Tungod kay nangandoy tang maluwas. Tungod kay nangandoy tang maluwas. Buhaton ang tanan, mibiya sa balay, mipuyog ospital pila ka semana, pila ka bulan, nangutang, namrenda, para ibayad sa ospital. Tinood? Pero igsoon mangutan ako. Unsabay sakripisyo natong gihimo. Nabay bayad ng magampo ka? Nabay bayad ng magbasa ka? Nabay bayad ng magsimba ka? Wala. Nabay bayad ng mag-fellowship? Yes, makagasto ka. Pero ikumpara nimo sa gasto sa ospital, adto ka magpundo. Kanang simba, kanang fellowship, usara na ka oras, 2 ka oras, 3 ka oras tunga sa adlaw. Himala na kay nagma one day. Talagsar nang may tabo. Pero ngano pag igsoon? Ngang atong pagsunod sa Ginoo, grabe ka tipid, grabe ka budget,
Grabe ka inot pagkatihika ra po natong panahon pagkatihika ra po nato nga mohatag ta sa Ginoo even pila ka oras. Pagkatihika ra po nato. Ang Dios wa gyud magtiktik sa proteksyon. Wala gyud igsoon. Ha? Wala gyud magtiktik ang Dios sa proteksyon. Kaluoy gugma. Muna igsoon, di ko magtiktihik og unsay gikinahanglan sa Dios sa akong kinabuhi. Akong paningkamutan nga dili lang ko sa istorya. Ako mabuhat. Pinagigsoon ko sa pagpamatuod sa mga lihok o buhat. Igsoon, lisod magsigitag kanta. Kung ado naman ako higugma apan mas labaw gyud ka. Labaw sa tanang butang, pero igsoon, wala na to ni mapamatod isa buhat. Muna mga kaigsunan, klaro og tataw ang Biblia. Daghang gatawag og Ginoo. Pero kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan ng kadto sa langit. Ha? Muna igsoon, hopefully dili ta usa aning gasangpit og Ginoo. Pero dili makasulod og langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kagustuhan samahan. Mangutana ko, sure ka ba nga nagtuman ka sa kabubuton samahan nga tuwa sa langit? Or mas taas kag panahon, mas taas kag higayon para sa imong kagalingon sa imong nga gusto or imong pangandoy sa imong kinabuhi. Igsoon, your dream dili na sayop, pero usahay ning atong damgo. Usahay ni atong pangandoy, atong pangarap sa kinabuhi. Moy mohatod nato pagka lisod o mohatod ka nato sa paglayo sa Ginoo. Munang giingon dia sa Biblia, dapat matag Kristiyanong subay dia sa Biblia. Unsay giingon dia sa Panultihon kapitulo 16 bersikulo 1, ang tao maghimog laraw apan ang Dios may magtuman. Munang commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Muna mga kaigsunan atong klarohon, dili ta magsigig tabi, dili ta magsigig istorya. Igsuon ko nga mauni kanta pagyud ta, mauni wali pagyud ta, tudlo pagyud ta. Muna sa akong kaugalingon, ako mingon sa kumakauban, mga igsuon ko, kung ako gani na mga butang, ako kinang itudlo, di ko mahadlok, magtudlo ko sa kining sa pastoral. Igsuon ko, mayon ko, kung naamang ko'y gitudlo niya, wa ko kabuhat ing nako. Sulti pastor, wa man mo ni mabuhat. Mga ikog pasaylo, og salamat brad imo kong gipanumduman. Dinhi hapiros tantanan. Dili ko mo depensa sa kong kaugalingon kay posible ko nga malihis ko, masipyat ko, pero bulahan nga gitudlo ko ni araw naa kay ikasumbalik nako. Ha? Og di ko mo tudlo kay basig sumbalikan. Di ko madlok sumbalikan kay akong kahadlokan impierno. Balaka kapila ko sumbaliki, balaka kapila ko hubuyagi, basta lang di ko maimpierno. Ha? Basta lang di ko maimpierno. Muna igsuon, kung tinuod kang Kristiyano, magpatudlo, magpatambag ka, di ka masuko, di ka magbagulbol, hinoon magpasalamat ka. Pero siguro ang imong ebidensya nga klaro kaayo. Ako di ko mo dinay igsoon ko pagkamaturan, pagsala na ako mga ikupasaylo. Pero siguro nga mapamatud-an nimo ang akong sala. Di kay pastor, nakasala jud ka pastor, nasipit jud ka pastor. Abay sige brad, walay problema. Issue kanako, ipakita kanako akong laps. Nga akong problema. Ha? Dili kay usay magwali ta igsoon. Lihayan ang akong batasan, lihayan ako, ug na ako'y kinaiya, di ko nilihayan. Nganuman, nagwali ko dili para ninyo lang. Nagwali ko para natong tanan. Even ang nagwali, apil. Kung nagiingon, kabantay ka na, maingon din, di jud ko ang ngayang mahimong leader, kay di jud ko karapat dapat. Kabalo ka, ang leadership, it's not about lang diha sa imong kaugalingon. It's about ni sa mando, sa pinaka-leader. Musugot kong sa madili, kay gisugo ko sa Ginoo nga magwali, wala na magpasabot nga nagwali ko, wala ko maigo. Hapiros talagitang tanan. Munang iyong kita magwali, ayaw tago-tago nang imuha diha, kay imong tabunan ka nang iwali ka nang di ka maigo, iwali ka nang mapingsan ra ka, o di na pwede dapat, kini nga nagwali mo'y una nga matudloan, aron makatudlo, munang ako di makumahadlok magwali, igsawan nga naman. Og naigo man ko, wala na problema, kay ngano, mo na nindot. Maigo mo na gingon ba? Laka mo ospital niya, wa katunong ang doktor, di ba suko ka? Dok, wa gid matunong dok. Di gid wa gid maigo sa tambal, basig sipyat. Nya magwali ko nya di ko kaigo, abtin butula. Munang ay mo pangitag pastor nga butalo, kanang hinigo.
Kanang pastor nga hapoy-hapoy, pirming iwali blessing, pirming iwali pag-uyon-uyon sa kalibutan. Ha, para lang yun ba? Mao man nagipangandoy. Para lang yun. Kamo ba nga mga viewers, maganahan mo mulantaw, mag-like mo sige, mag-post mo sige. O, igsoon, sultian ta mo. Wa ko magkinahanglan igsuon ko nga daghang makalike nako, makalike sa ako nga Facebook, makaunsa pa man diha. Ang ako, mulay kag madili nga isulti nako ang kamaturan kay Dios na ibahala diha sa inyong dughan. Oh? Walay kapuslanan mga kaigsunan nga maganahan mo. Ganahan mo. Ya, mudaig pud mo. Okay, kanang daig-daig mga kaigsunan ay na lang gyud. Daig-daig dili sayop nga mo appreciate ka. It's a great job, good job. Mayo na. Pero pagbantay pud sa sumbalik ana, kay naay mo great job, unsa pud na usap po ko na opposite ana. Why ayong job? Panyo gani. O naman kay igsunan. Dapat igsuon ang imong isulti na butang na sa ako nga mindset. Mubaser ka, masuko ka, maglagot ka, moreklamo ka. Why problema? Kay nga no, wala ko mangandoy yung appreciation sa tao. Ang ako pagtuman sa gusto sa Ginoo. Ha? Wa ko mag-live igsuon ko malitiman sa akong pagwali. Wala ko o di ko magwali og unsay inyong gusto. Magwali ko og unsay gikinahanglan sa tao. Ha? Di ko mag-uyon sa sistema sa kalibutan og dili lang ko one-sided. O dili ko one side. Dili sab ko mulantaw in the first place lang kanila akong lantawon, pero ang anod na di ay sa sitwasyon posible na mo end up og kasalanan. Ha? Muna mga kaigsunan, mag-amping ang matag usa. Salamat Brother Darrell, Brother Dave. Okay, salamat kaniyong tanan. Muna mga kaigsunan, di mayo nga magduldepensa. Ug ako may kasalanan, may lapsis ko, okay, just inform me. Okay, mga itag pasaylo, kidi ko ganahan igsoon ba nga magpadayon ta kana bitaw ikog-ikog uyon-uyon. Basahan Biblia. Mabasa man ninyo kung himasa mo. Basahan niyo igsoon unsa gyud na. Munang kamo naglantaw be, obserbare gyud kuno ninyo. Obserbare niyo pagayo, asa may mas nindot kanunay kang giyunan. Be obserbare, gusto kog utok nga kanabang sa kuan pa inabugado kana murag gyud og kuan ba. Imong tan-aw sa una nga lakang timaniha dili pa ka makasala una di mabasa ang Biblia. Walay na mabasa sa Biblia, wala gyud. Pero hunauna agyo kuno ang lintunganay. O karon ini nga dalan, ini nga dapita dinhi walay sala. Sulay kuno inig kaanod, inig kalayo-layo na igsuon. Dili ba mo tapos og makaangin or sala? Ha? Muna mga kaigsunan ko, obserbarin ninyo pag-ayo ang mga pagtudlo. Ha? Obserbari pag-ayo. Munang isiay ninyo ko. Pastor Kim, isiay pangutana mo bisag kinsa dia? Ug na may musultig negative nako kanag yung nga klaro mapamatud-an gyud. Isiay niyo mga pastor ninyong gipanglantaw. Isiay ninyo unsay kinabuhi, unsay baruganan, unsay prinsipyo ani sa mga igsuon, sa pamilya. O na, isiay niyo alam mo ditsog adapt igsuon hallelujah, amen para sa kanindot sa wali. Isiay sa ninyo ko. Igsuon, isiay ko ninyo. I-search ninyo ko sa PSA, i-search ko ninyo sa LTO. I-search ko ninyo sa bisan sa Igsoon or dire sa akong family, sa mga kauban ako nga pastor, uban pa, ala sige, isiay niyo sa Pastor Kim og unsa akong pagkinabuhi mga kaigsoon, og unsa akong pag-atiman gikan sa kwarta, gikan sa pag-manage, pag-atiman sa mga kababayan-an, kalalakinan sa tibuok simbahan, sa mga unsa pa na isiay igsoon ko. Klaruha gid ninyo pag-ayo. Ay mo ditsog amin-amin igsoon ko anang wala ka makaklaro og unsay iyang kinabuhi. Ha? Tun-i sa gyud pag-ayo pangutana. Ay kung ingna nga out of 10, wa gi usang musulti ang nagbati. De out of 10, bisag nay usa dili pa ka kapamaton kay usa ra man. Nay mo pangaton good relationship ba uban pa. Tun-i gyud. Aron masayra nimo igsuon. Aron dili ka magsigig subaybay sa nagwali nga nindot kay musulti, nindot kay muwali, makomfort gyud ka, pero behind the scenes dangerous. Ako ning yatag niyo igsoon, ayuhan ninyo pag-CI, correct information about the pastor, inyong pastor, i-CI ninyo,
Relationship to the family. As son, as father, as wife, husband. Di ba? Isip usa ka anak siyang ginikanan, isip usa ka bana sa iyang asawa, og isip amahan siya mga anak. Og isip igsuon. Og isip pamilya unsa may iyang kinabuhi igsuon ko. Okay? Muna makaigsoon na dili pwede nga sa usa lang ka lantaw na to ato nang ma-identify og unsa. Muna igsoon ko dili nimo makuha dayon ang mensahe sa Dios sa usa lang kapag lantaw sa usa lang kapag paminaw. Kanunaya kini igsoon ko aron masabtan nimo unsay kamatuoran sa mao nga mga mensahe mga kaigsuonan ko. So dinhi lang ko kutob, salamat mga kaigsuonan kay napapukoy adtuon. Bisi-bisi jud ko si Pastor Kim. Okay, salamat kay hopefully inyong nakuha og nasabtan ang mensahe sa Dios. Laruhan niyo pag-ayo mga kaigsuonan ko ang tamang tao, tamang turo, tamang ministeryo, tamang Dios. Dapat mahimong tama mga kaigsuonan ko ang imong gisubaybayan aron mahimo kang malig-on og madasig sa tanan nga panahon sa tanan nga higayon. Salamat mga kaigsuonan ko adto ta sa mga pagampo. Ang saan mo Amahan ang mga langit nun, salamat kay Lord ining kabuntagon, salamat sa imong kaayo gugma. Salamat Lord sa mga panahon nga imong gihatag diri kanamo nga kami safety protektado kanunay. Lord, salamat sa mga pagkaon among giinom, among gibisti, among panimalay Ginoo. Nakapahulay kami Ginoo sa insakto tungod kini sa imong mga gibuhat sa among kinabuhi. Lord, salamat sa mga naglantaw, tagay sila kasing-kasing hulahuna sa mga maabli kini Lord og ilang masuta unsa ang tinuod nga mensahe og kinsa ang tinuod nga nagmensahe nga subay sa imong kabubuton. Father God, akong ginatugyan, ginasalig kinabisan asa kami moadto unsa man among buhaton na ako yung kuguban ka kanamo. Thank you Father God. We love you Jesus. I love you Lord. Ikaw nga among Dios og paningkamutan namo nga among mapamatud-an nga ang among gisulti Lord nga pagmahal mapamatud-an kini sa among mga buhat. Thank you Father God. Kining tanan akong gitugyan, pinagi sa imong anak nga mas Kristo luluwas kitang tanan magaingon. Amen o amen. The last message to gaag pagtagad, may buntag ka Pastor Kim o maayong buntag sa ato nga buhi nga Dios og sa tanan nga naminaw karong buntaga watching in Danao City, Cebu. Shout out na lang ko pastor sa akong asawa Janice sa Sangguinsa diha sa Malalay, Ronda naminaw. Ron si animo Pastor Kim, salamat kaayo nakaabot pa jud ka. Okay, dinhi lang ko kutob. God bless ka natong tanan mga viewers. Di ko katagtas nga oras kay napakuy adtuon mga kaigsunan no. Enjoy and stay blessed mga pinangga. Og dinhi lang ko kutob sa ngalan sa tibok pwersa ning mga Sibianan kini si Pastor Kim Ryan Absin. Pagkasaol mag-iyong kaniyo sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan. Pwede ka natong sipyaton, apan na ilang gigsipyata ang pagtuog pagdawat ni Hesus Kristo isip personal nga manulos ng salamat. Ay buntag ka natong tanan ang Dios magpanalangin. Bye-bye mga pinangga.